Dahil sa kainahan sa lungsod sa Minglanilla nga nagpositibo sa COVID-19 ang mireklamo sa kahugaw sa isolation facility sa lungsod. Ang report ni Fimarin Dumabok. Di padangat sa JMR TV balitang bisdak sa ang reklamo ang 38 anyos nga inahan nga si Lolita nga nagpositibo sa COVID-19. Tungod siyang gilagway nga kahugaw sa isolation facility ug nahadlok nga madugangan pa ang iyang gipamati sa lawas. Sa gipadani ang mga hulagway og video, gipakita ang kaabog sa lamisa, higdaanan ug way limpyo nga sahog. Iyang hangyo nga padayon lang siya nga mag-home quarantine. Kay duha man kaanda ng iyang panimay diin siya ga-isolate. Boto sab niya nga kundi man mamahimong maka-breastfeed, mas sayon daw sab niyang matunol ang gatas nga gipump aron matutoy sa walo pa niya kabuwan nga anak. Pag-abot na ako diri sa facility, ma'am, Ginoo, isa pagtuon nila sa mga tao nga COVID. Hayop, hugaw kaayo ang basura na sa kilid, na ay uk-uk, na ay nakoy nakita ang ilaga, gamay. Ang floor, ma'am, Ginoo, grabe siya kahugaw. Netong Setyembre 1 siya nasuta nga nagpositibo ug sugod niadto nag-home quarantine na siya hangtod nga nadala siya sa ospital sa miaging Sabado. Sa pagawas niya gahapon, mihangyo siya nga i-home quarantine lang apan gipadala na hinuon siya sa isolation facility sa Barangay Poblasyon. Human masayod, giaksyonan dayon kini sa lungsod. Mato ni J. Hernandez, tigpamaba sa Minglanilla LGU, nga igura silang ni 2 months kamanduan sa Rural Health Unit. Hinoon, gipapauli ra si Lolita human masuta nga mamahimo rang maggamit ang iyang panimay isip home quarantine. Atong ipangita og solusyon kung sa atong matabang kay ibaw man ta atong COVID facility for public use ikit daw kay na ingon nga social kayo simple ra kay atong COVID facility o niya na puy uban nga anad na sila nga sa balay no dito na blame pod. Pero we assure nga ang ato ang COVID facility will maintain yun ang Uba ni Jun Solon. Ako si Fimarin Dumabok. Balitang Bisdak.